Gipahigayon sa Cebu Metropolitan Cathedral ang Chrism Mass nga kabahin sa pagtimaan sa umaabot nga Semana Santa. Gipangulohan kini ni Cebu Archbishop Jose Palma ug gitambongan sa kaparian gikan sa nagkadaiyang parokya sa Archdiocese Sa Sugbo. Dini usab gihimo sa mga pari ang ilang renewal of vows o pagbag-o sa ilang panaad nga magpuyo sa kaputli ug pagtahod sa obispo. Gibenisyonan usab sa Arsobispo ang lana sa krisma nga gamiton sa mga pari sa pagsaulog sa mga sakramento. Gihimugatan sa Arsobispo ang mga angayang batunan sa mga pari ang pagpuyo sa kinabuhi subay sa pagtulunan ni Kristo. We all know we are stewards of the mysteries of God. And by our teaching, by our sanctifying, by our forming Christian communities, we build the church.